grace. Okay? Ini atong tugdan ang ato ang ako. Paralan sa Ginoo. Amen. Okay? Hallelujah. Tugdan na kami sa ato ang pagdaig sa Ginoo. Hallelujah. Okay? Kanin tugdan. Atong tugdan ang ato pagdaig karon sa Ginoo. Ginoo, salamat sa Dios na plastar karon ang mga kasing mag-alag kayo una sa tanan, iha kayo sa walay buwas na pagpasalamat o walay buwas na ulay simba kami po ito. Una nga nalayo ka, ang daluganan o pagimaya imuhalama sa pangalan naman ni Jesus. Amen. Amen. Kung aking pagbasta. Hallelujah.
presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Ako nagtinguhan. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan. Inamoy ko, ihalang kanino. Sa presensya mo, sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ako. Inamoy ko, ihalang kanino. O Ginoo, dayon ko ikaw, O Ginoo. Simbahon ko ikaw, O Kalaban, ning akong duha. O Ginoo, O Ginoo, dayon ko ikaw, O Ginoo. Simbahon ko ikaw, O Kalaban, ning akong duha. O Kalaban, ning akong duha. Amen. Hallelujah. Salamat po Diyos. Hallelujah. Na ang presensya Ginoo sa mata sa kanamo Diyos. Amen. Ini ako mas natin kanunay. Kanin ang presensya naghatag na ng katagbawan. Hatag na ng kalipay kalinaw. Wala nga dalaygong ka o Diyos. Wala'y katapusan. Naan katunggan ang pagkumbaya Ginoo. Di mo lamang. Pangalan lang ang bigay ng Jesus. Na ako Ginoo maduluan. Ang namin ng init. Amen. Hallelujah. Yeah. Ikaw kay Ginoo may tuon nga kani mga anak sa Ginoo. Ulayat kita, no? Ulayat. Hallelujah nga sa pag-guide, paghimaya sa tubuhin ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Hinaikan po. Dili pa kalayat.